Ato makauban mga kasama karon sa Pag-ibig Fund si Ma'am Shane Page. Maayong buntag, Ma'am Shane. Hello, Ma'am. Good morning po. Hello, ma'am. Good morning and good morning sa tanan listeners nato. Yes po. Ayan. Salamat kayo, Ma'am, sa inyong kining availability today. Kaduna tay mga pangutana. Gikan usab sa to ang mga kasama. Bahin pod ni ining MP2 savings daw, Ma'am. Unsa daw ni siya ug unsa po'y benefits nga makuha ni ining mga miyembros Pag-ibig? Ang MP2 savings is ang voluntary savings ni Pag-ibig. So lahi ni siya sa ato ang katong mandatory no nga kuan. Pero ang prerequisite ani sa MP2 is dapat member gid ka sa Pag-ibig, active member sa Pag-ibig Fund. So pwede ka once you're an active member, pwede na mag MP2. Naatay minimum of 500 pesos tapos maximum of 10 million pesos. Then, naka-lock in siya for 5 years but you have the option sa dividends na to na pwede kuhaon annually or i-compounding siya. So, 5 years na siya tanan makuha. Ma'am, ang sa gani, pasabot aning kining MP2, ma'am, ang iyahang abbreviation, nangutana si Shalimar Dayaganon diha sa Agdao ning syudad. Actually, ma'am, ano lang na siya, member Pag-ibig Savings, murag ano lang na siya nga MP2 kay murag ilahi siya sa ato ang Pag-ibig na regular. So member savings gihapon siya. Modified Pag-ibig to savings, ka na ba siya, ma'am, no? Oo. Yes, ma'am. Opo, yes, ma'am. Ma'am, unsa bay kining para maagni mi, ma'am, nga magbutang sa MP2, ma'am, og mag-open mi og account, unsa bay kalahian ni ini nga mag-save mig amo lang or mag-save mis bangko nganong mag-save man gyud mi dinhi sa MP2 sa Pag-ibig po? Ang MP2 na to, ma'am, is higher dividend rates gid siya. I-compare nimo sa ato ang regular savings sa Pag-ibig na nasa 6%. So last 2022 we declared 7%. Ang nakaanong gid ani niya is tax free siya kasi government man siya, sanctioned by the government. So tax free na siya, unlike kung sa bangko ta mag-withholding tax gid si bank. Okay, so sa yan. Pwede ba ni siya ma'am kanang for example, wala bay kining di ba magka-problema kung tahay sa isa ka tuig pila lang ka months ang mahulog sa imuhang account? Once ma'am, so within the 5 years, pwede ka isa lang ka mo butang, pwede ka daghan, pwede ka dabulan, pwede po sa bundak din tagka isa lang unya pasagdan na nimo, wala na siya problema. Basta within 5 years. So after maturity kung unsa lang to imong nahulog plus the dividend, mo to siya ang ato ang makuha. Okay, ma'am, unsaon man pod pag-open og MP2 savings? Labi natong mga Pag-ibig members na daan po. Kung pwede siya online. Pwede pod kung dili ta comfortable nga kita-kita ray mag-register sa atong sarili online. Actually, pwede gid siya man lang ta sa Pag-ibig Fund website www.pagibigfund.gov.ph. So naana siya dito ang MP2 registration. I-browse lang nato ang website. Pero in case pod nga dili ta comfortable, andam gihapon ang ato ang mga offices anywhere, operations offices anywhere diri sa Davao na mo-assist sa ato ang mga members. Alright. Thank you kaayo ni anang mga impormasyon sa bahin sa MP2 savings. Ni apoy pangutana, ma'am, bahin sa kining beneficiary sa Pag-ibig kay maki-update lang ta daw siya sa status sa Pag-ibig daw sa iyahang bana. Kung naabay remittance, iyahang Pag-ibig kay murag naghulog daw siya 2014. Unya wala na daw siya update kung answered the question, ma'am, no? Yes, ma'am. Kung ang kung asa iyang bana, ma'am, no, kung naalang din iyang bana sa Philippines, so pwede raman gud na iyang bana ang muadto sa any Pag-ibig Fund office nearest to them. Pero if wala pud ang bana, dili man gud ta pwede mo hatag og information other than the member unless it is authorized by the member. Kay na lang po nako, ma'am, no, i-announce lang po nako nga nag-adhere Pag-ibig Fund adheres with the Data Privacy Act of the Philippines. So dili gyud ta basta-basta makahatag og information other than with the member. So kung wala si bana, pwede mangayo og authorization si member
i-authorize siya ni Bana, ID ni Bana, pirmahan og katulo, then ID pod sa iyahang asawa. Pirmahan na pod og katulo. Basta i-authorize na gyud siya sa proper member. Then napod tayo, ma'am, napod tayo other way, pwede pod sila mag-open og virtual pag-ibig account. With that, dili na kinahanglan nga muanhi sa office po, mag-verify lang og ang mga contributions nato. So pwede, once you have a virtual pag-ibig account, pwede na nato ma-verify. Ayan, makita dahil dito sa virtual pag-ibig. So, ayan. Moto'y patubag sa pangutana ni May Antoinette Guerrero diya sa Nograles Street, Bukana. O kasama ang May, pwede kaayo ninyo no, paatuan sa imuhang bana sa opisina. Ingon man, mag-open o gining virtual pag-ibig aron ma-check tong status no sa imuhang account sa imuhang bana. Last question, ma'am, before your announcement. Napoy pangutana dinhi si Ailey Golie sa Pioneer Street, no, dinhi sa Davao City. Pwede na ba daw siya maka-loan sa pag-ibig, ma'am? Kay 2 years naman daw siya nakahulog. Unsa po day requirements kay first loan manggo daw ni niya. Murag salary loan siguro niya pasabot, ma'am? Kung naka-ano na gid, ma'am, naka 24 months na, tapos actively paying gihapon, yan, nasa 24 months. So, pwede na gid na siya mag-loan. In case na ang company nimo, ma'am, is wala pa nakamuwa sa amuan, regarding anang virtual pag-ibig po, kasi through virtual pag-ibig manggod kung nakamuwa na ang company, is online na siya, paperless na. But if wala pa, pwede ta na mag-download og form or mangayo og form dinhi sa loan, then 2 valid IDs, latest payslip, then kung naanay loyalty card i-photocopy. O kung wala pa, pwede po magkuha dinhi, then certified true copy lang tanan, then submit dinhi sa office. Alright, sige. Salamat yan, ma'am. Basin doon na mo'y dugang pa mga pahinumdum o pangutana. Diya sa Pag-ibig Fund, go ahead, Ma'am Shane. Yes, ma'am. Ginaawhag na to ato ang mga teachers, no, kay ang Pag-ibig is one with celebrating the National Teachers Month. So ginaawhag na to ang mga teachers kung naay mga concerns with Pag-ibig. Every Monday po, naka-priority lane po sila until October. First week of October, every Monday po yan, ma'am. Naka-priority lane. Just bring the DepEd ID po. Okay, sige po. Ma'am Shane, thank you so much. Until next Monday po. Thank you po. Ato nakauban mga higala si Ma'am Shane Page of Pag-ibig Fund, Davao.